Ang salig sa Ginoo ug kalisdanan sa kinabuhi ang gihimong inspirasyon sa nag-rank 1 sa 2023 Forester Licensure Examination. Atong ibida ang iyang istorya sa kalampusan sa report ni Mark Reggie Abella. Niini Yanong Balay sa Barangay Kalagasan, lungsod sa Argao, nagsugod ang pangandoy ni Maricel Carion nga makahuman sa pagtungha. Ug karon, labaw pa sa nakahuman sa pagtungha ang iyang natagamtaman, human siya ang mirang 1 sa 2023 Forester's Licensure Examination. Si Maricel nga usa ka scholar sa Cebu Technological University Argao Campus nakakuha og 92.45% passing rate. Emosyonal siyang misaysay sa mga hagit sa kinabuhi nga miligon usab sa iyang pagkatawo. Labang ni Lord kay man ako sa kumain sa kunya mundang na kuti. Man ako kuya man sila nga ayaw dahil sayang kahit dun. Throughout sir nga ana nampud ko yung mga dahang mga classmates nga grabe ka supportive. Nako sa mga darkness na ko lagi sila pwede mo makuyog sa dako. Like, sila mo'y nahimo na kong marag strength nga. Mupadayon jud kay. Lisod jud kay. Break agad ako. Pag-angkon niya nga adunay mga panahon nga nawagtangan siya og paglaom, ilabi na nga nawad-an og trabaho ang iyang amahan isip usa ka minero human maaksidente sa nilabayng tuig. Apan ang iyang inahan kinsa na narabaho usab isip usa ka utility worker sa barangay ang midasig kaniya sa pagpadayon sa pagtungha. Butang nga iyang gipasalamatan. Kani nga akong board exam, Lord, ay offer ni nila di ba magipapa para sa akong pamilya, then para po sa akong department, and also sa eskwelahan ako kung asa ko nakalampos. Ang istorya sa kalampusan ni Maricel nagpahinumdum kanato nga layo pa ta, apan layo na ta sa atong nagian aron makabot ang tagsa-tagsa ka mga pangandoy. Basta bawnan lang og hugot nga pagtuo sa Ginoo og sa kaugalingon og palibutan usab og ligong support system nga andam moaga kanimo paingon sa kalampusan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.